So bay, alauna pasado na niya, wa pa ko nag-lunch. Noting na ako din napit sa Cebu Doc. Oh, Gatong Tilawan, of course. Ang one of the best dimsum places diri. ang Braddex. So mukha ta diri. There's ilang branch. Yes, kita usa ka steam rice, usa ka crab pincher na lang ya, ug usa ka siomai. Pwede rin ka, sir? Oh, dinin. Oh, unsay mainom nimo diha? Ta tubig lang. Sir, Oh, sa plato ka steam rice, sir? usa. Sa onion. Usa ka siomai. Ano siya, sir? Kaya dito? Naman na ni. Tubig ba? Tubig. Hello, sir. Kalamin sa Cebu, sir? Galami. Hello. Alright. Sa Kalamin page. Kalamin sa Cebu. Hi, sir. Alright. Tama na guys. So na ang mga pagkaon guys dire. So finally, nakadimsum na sa tagbalik. Yeah. Perfect kayo. Kay nara sila dire doon si Dio. Yeah. Manaon ta. Woo. Sabay atong lunch for today. It's steam rice, siomai, 2 pesos lang usa. Crab pincher, yeah, tubig. It's only 140 pesos. Ano na yung mga shots So ano ba itong steam rice that's only 50 pesos. Alright, 8 ang usaan eh. Then we have crab pincher, 38 pesos. Ano ba yung shrimp balls, tubig. So, naon ta ba eh. So, ano yung kalingaw sa Braddex, like affordable ilang dimsum. Yeah, of course. Lamig ba eh. And authentic with all the sauces as well. Wow. So another favorite is their Batchoy na 25 pesos lang ba eh. Sabay, paspas na kayong gaon may tandang tayo. You know, ang nakalindot sa nila, paspas na kayong order na anadritso. So, dahil taga Braddex ba na mo invite ninyo na mo kaon dire. Oh, invite na. Alay na mo sa Braddex. Hi!
O sa asa gini na dan? Sa doon, sa Avila Street. Alright. Cebu. Alright. Yuro ni si Budok bay so mo na bay. Diri na mo palit og kuan. Sa inyo paboritong dimsum, of course, steam rice, batchoy. So, kung oras sa abre bay? 10? 10 a.m. to 9 p.m. Alright. So, mga na guys, timani na mga naong nga ha. Hello! So, thank you so much for watching my, mga support local brands, kaon-kaon sa mo diri panagsa, kaon mo sa gawas, or kung ganan mo, pa-take out lang mo diri. Diba? Kita kits. Bye bye bye.